Thursday man day karon, tol, no? Uli ta, tol, palitan tog bulak si mama, tol. Ah! Bulak? Mother's Day? Kanang ipalit na tog bulak, may pag ipalit na tog ilimnon. Hubog pa ta. I love mama. Tol, wala ko'y love ni mama. Naa man ko'y pinalabi. Ma! Ma, di ba wala yung tanan? Buyong ka! I love you! Sakita sa akong mga kaunuran, oy. Ma? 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 Unsa ka, ma? Anak, lain akong gibati. Ma, nagtarong diha, ma ba? Dalon ti ka sa ospital unsa man? Say, kan, dalon ti ka karon dayon. Ma, okay ra ka? Ayaw na, anak. Sayang-sayang ra kag kwarta. Ma, Mother's Day karon, dapat lagsi ka. Happy Mother's Day, ma. I love you. Asa rin sila kuya, ma? Ambot, ganiha ra man tong buntag nangawala. Sak na sila, uy. Kabalong Mother's Day karon, dapat na sila diri. Kato mahubog na pud to karon, nag-inom na pud to. Wa jud ka pahalagahi ba? Mother's Day man ta karon. Day? Day? Pa? Si mama pa naglain ng lawas. Ha? Day? Nagsakit. Ang sa ni Grace? Nasa gibati ko ba? Di man mutugan, naglain daw yung lawas ba? No man. Saan man niron pa? Day? Asa man day yung mga magulang? Hindi na problema na kay wala dere. Amot asa to naginom-inom na pod siguro to. Nagulit to ron hubog na pod. Mother's Day dako dapat na sila diri sa balay magatiman ani ilang ginikanan kay sa gamay pa sila giatiman baya sila. Ano mga bata oy. Ospital na lang ta, day. Pa, wala man tay kwarta. Ayaw na ko ipa-ospital dong. Nya, lain man kay mong gibati, nga di ba ka magpa-ospital? Kalas-kalas ra kag kwarta. Ay, taysa, wa man day kay kwarta. Ah, tama wa man day ko'y kwarta, day. Saon man ta ni oy. Maglaga ko bayabas, minom ka? Unsa man imo ha? Tuba-tuba, lagnob, hagonoy o asunting? Ay namo kabalaka sa kuapang. Andam naman ko. Ma, ayaw pagsultigin ana ba? Dili, dili na mahimo, day. Dili lang mo ha. Bantay sa mama nimo. Mangita kog pamaagi nga madala ka sa emergency. Ha? Mato sa akong Emily. Mother's Day man day karon, tol, no? Uli ta, tol, palitan tog bulak si mama, tol. Ah! Bulak? Mother's Day? Kanang ipalit na tog bulak, may pag ipalit na tog ilimnon. Hubog pa ta. Tol, ay pagana, tol. Wala si mama, di ta mo dako. I love mama. Tol, wala ko'y love ni mama. Naa man ko'y pinalabi. Tol, kabalo ka. Wala gi palabi si mama. Love ta niya tanan. I love mama. Tol, dili gyud. Ikaw gipalitan kag bagong brief. Ako wala. Tol, uli na ta, tol. Atong greet si mama. Great! May mag-birthday na. Kay mo great ka. Puyo tuloy. Tol, ba niyo ba? Sobra naman na. Mura magdiyan na ko eh. Ikaw, muli ka. Uli dito. Diri sa ako, mangita sa akong chat. Bahala ka na, tol, oy. Munara ko. Mag-inom tagi mo eh. Ikaw bahala, tol. Anak, Ma? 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 Ha? Ma? Ako surprise ni mo, ma. Ma? Ma, nasi kuya, ma. Ma, nasi si kuya ba? Ya! Ma! Happy Mother's Day, ma! Ma, ako surprise ni mo, ma! Unsa man na? Unsa na kuya? Jan! Happy Mother's Day, ma! The best mama in the world! Love, love! I love you, ma! Salamat, nak, sa imong paglove sa kuha. Ha! Happy Mother's Day! Love, love. Hubog man si kuya, ma. Sige lang. Buotan man sad. Wala kalimot sa kuha. Ma! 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 Ma? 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 Ma! Grace! Nausa mas mama dia? Ma? Grace! Ma? Way kanon? Ya, wala na si mama. Ah! Ah! Ya, wala na si mama, ya. Ya, Grace! Nausa mas mama? Wala na si mama, ya. Ma! Ma! Di ba wala yung tanan? Buyong ka! Ma! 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 Love ko iti ka, ma! Ma! I love you! Day! So, samtang buhi pa inyong mama, no, i-love gid na dapat ato yung ipakita sa tong mama para mutaas yung kinabuhi, i-love na to tong mga ginikanan. Dili tong wala na tong mama.